Hayig saon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and another opportunity na makashare ko sa imo karon og pulong sa Ginoo. And before I share the word of the Lord sa imo karon, nga kining iyang pulong reflect ni siya sa atoa kung kinsa ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Katong sa panahon ni Jesus Christ, katong naa pa siya diri sa kalibutan, no? Kung unsa niyang purpose nganong mianhi siya diri sa kalibutan. And ang iyang pulong makita sa John chapter 10 verse 10. And these verses nagaingon, apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat, pagpatay ug paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. These verses si Jesus ang nagsulti ani. Ana siya nga ang mga kawatan muanhi, no, para sa pagpangawat, paglaglag, and everything, no, nga ang ilang binuhatan dili maayo. Mao na ang purpose sa mga PF nga mga tao, no. Ang ilang purpose mao ang kanang pagpangawat, then paglaglag, paglimbong. Mao ni ang ilang purpose diri sa kalibutan. But si Jesus Christ mianhi siya, no, para makabaton kita kinabuhing madagayaon. And kato nga word nga kinabuhing madagayaon matong makahatag sa atoa og freedom sa ato ang spiritual, no, nga kinabuhi. And mangkon nato to siya if musunod sa iyaha wholeheartedly. But through Jesus Christ, always siya nag-remind sa ato if you follow me, dapat kinahanglan unsa deny yourself, no, para kanang maangkon nato ang kanang salvation sa ato ang kinabuhi. And through the word of the Lord and through Jesus Christ, naga-reflect siya sa ato kung unsa ang ato ang value sa iyaha and kung unsa ang ato ang purpose diri sa kalibutan as ang mga Christian. Dili ang atong purpose nga mao lamang mabuhi ta diri sa kalibutan, magkaon or kanang mabuhi sa matag adlaw, makagain og daghan ng mga kwarta, makaangkon og kanang madagayaon nga about sa physical nato or maangkon man ang kanang kadato. Dili mao to ang atong purpose diri sa kalibutan. Nabuhi ta diri sa kalibutan it because para mag-serve sa Ginoo, no, samtang buhi pa ta. And the question is, ang imong kinabuhi ba karon nakaalagad sa Ginoo or wala naka-align sa Ginoo? I tell you brothers and sisters nga kinahanglan nimo i-settle ang imong life diha sa Ginoo. Kay kung dili nimo ma-settle and tomorrow or kanang today, no, nga mao na ang last nimo nga kanang pagkita ni kalibutana, mag-expect ba ka nga maangkon nimo ang kinabuhing madagayaon? The answer is kanang dili. It because salvation masayod na ta ni ana, no, kabalo na ta kung asa ang atong padulngan. Ang atong buhaton masunod sa Ginoo, wholeheartedly deny ourselves and mag-serve sa iyaha